morning everyone, my name is Steven Davio Otero. I live in Don Carlos Sur, Purok Dulce, Paglaang Village. Usa ko ka primary ni Pastor Arnel Camarillo. Karon naatasan ko ni sa paghatag. Mag-isgot ta karon sa paghatag. May duha ka klase nga paghatag. Pinakauna is type. Ikanapulo nga kailangan nato ihatag sa Ginoo. Mao siya ang 10% sa income or source of income. Sa tanan nato nga income sa tong mga negosyo baka or trabaho, kinahanglan nato na igahinan og 10%. Example is 500 imong adlaw. So gahinan nimo og 50 ang adlaw. So sa semana equivalent ni tanan. So gahinan gini mo gyud kay palaan na siya pa. Naingon din sa Levitico 27:30 nga. Iya sa Ginoo ang tanang ikapulo gikan sa abot sa yuta, sa inani gikan sa uma o sa bunga sa mga kahoy. Balaan kini alang sa Ginoo. So naingon siya dara nga gikan sa tong uma or kanang abot sa kahoy nga ginabaligya or nagbaligya magaling ka or nagnegosyante. So kinahanglan nato og gahinan og 10%. Okay, palaan siya alang sa Ginoo. So sa kuapod short testimony lang sa tithe is isa mo ka estudyante or ga-sideline lang ko ginakuhaan gyud ako og tithes akong balon. So dali pud sa offering na kinasing-kasing nga paghatag or any amount basta kay gikan sa kasing-kasing. Naingon sa 2 Corinthians 9:7, ang matag usa kinahanglan mohatag sa kinasing-kasing gayon, dili nga mapugos lang o bugat sa buot, kay gigugma sa Dios ang mga naghatag nga malipayon. So nagaisgot siya dara is kanang bukal sa kasing-kasing nga paghatag. So dili lang para ignon nga nihatag ka basta bisan pila basta kay kuan gid nga kanang bukal gid imong kasing-kasing all-hearted gid nga nihatag ka. Tabang ka sa mga ubang tao or nag-offer baka ka ano bitaw. So short testimony lang sa ko is kanang kuan gyud ako gipabor ang tao nga nagkuan ni nagatuman sa sugo sa Ginoo kaning tithes and offering. So ang offering is usa kinaiyahan sa tao nga makita ka nato mabatasan sa tao nga mangginhatagod na gina sa mga tao gyud. Una po yung mga tao gyud nga kuan mga libungan kayo. So kanang bisang paghatag na lang og ginagmay nga amount dili sila katag. So dili po nato ma-judge ang tao kay nam ginakabubuton niya sa target. So karon nagaisgot ana nga offering is ang Ginoo gyud magkanang ang Ginoo gyud kay gigugma niya ang mga tao nga naghatag nga malipayon. So ang paghatag gyud usa gyud kay importante sa tong kinabuhi gyud. Motabang makata. Sa tithes pod kinahanglan gyud nga ato ning batunan kay sugo mo ni sa Ginoo sa kinabuhi. So amo na to dalo ng tithes dito sa local church nimo kung amo galing kang gikan nga church, amo galing ka nalig-on nga church. So dito nimo dalo nimo kuan imong ikanapulo. So dako kay og pabor ang tao gid nga kan nagahatag ani kay sa kuapod bisag wala may mga source of income, wala kay kanang pangitaan og kwarta gina-provide niya pud mi sa Ginoo, wala gyapon mi niya pagutom. Sa kuapod wala mo koy kanang sanay trabaho, estudyante lang nangalagad sa Ginoo. So dako gipabor gid sa kuha kay wala ko niya gipakuan ba gibutang sa langanin, iya gyud mong gi-provide sa tanan. So maghatag ta nga malipayon diya sa Ginoo. I hope nga namin nasabtan and God bless you all and happy Sunday celebration.